Biyahe na po na si Doydoy guys. Ay nagready na siya kay kauna na siya karon. Alauna mid siya pa guys. Abot na siya dito. Nga ka oras, mga alas 3 na abot na siya. So ayan, ready na niya yung mga gamit. Kay padong na siya sa El Salvador. Si Kinkin yung kauban karon. Si Ariel na po ng bilin, si Kinkin na po yung kauban. So ano na siya, nag-ready na. Full pack siya guys kay dinhi nagilabhan ang iyang mga bulingon. Hasta yung habol, dinhi na nagilabhan. Ilisan na naman ang suga. Ini tay. Just na ginawa sa no tawag sa pits na ano mas tayo iba ko sila sa mga din sa yung takla sa kailangan niyo po sa daan ng harapan wala tayo sa dito sa tawag niya sa ito na walay doy yung motor nyo ko sa talang sa kiwatarong hindi ako matagal sa kiwatarong o para maaglo yung mga ito na ginawa ko ayaw sa mga gusto ang luwas Gitsata na naman Kinkin. Ha? Naghuwat na siya dito? ha? Naghuwat na siya? Hello guys, good morning. May mga bisita guys. Naigsunyalan ni abot kagabi eh. So dari sila natulog. So, ang mga bata nagsayo og noodles, di ko pang gutom. Kapag ko na long egg. Hi guys. Nag-noodles sa mga bata guys. Yang. Og si Diday. Hi Diday. Si Diday guys. Smiling si Diday bay. Nag-noodle sila guys. Maghalin sa ako kay maglong ako. Nagagos para sa pamahaw guys. Ako ng kanin guys. Kanin na daw. Magpagpo karon kung sa mong musudan ani. Kani guys, nadakop sila ng manok. Amo nang ihawon. Muna lang na siya ang nabilin. Pero pulian daw na nila sa dako. Badyo og laki. Pulian daw na sa yang igso ni Alan guys. Muna mong sudanon karon. Saan na halang-halangan? Guys, good morning. Punta dito guys.
May mga ikuan niya ni tatay guys. Siya mga ikso. Iya ikso ang nagyapapa guys. Good. True. Uy. Lain sa lami Naluto ng halang-halang. Kinauboy na ni guys, kinauboy. Naibo guys, naginamos oh. Mm. Ay, kaya kayo makita. Upaw guys. Nagatras man ka. atong bagong atasa tulo ka buok nawala. Nagatras man siya upaw. Pagkali ni anan. Asa ba yung takure? Asa ito lang. Katong kuan lang. Daw na bulang hoy na ginamos. Sige na pangano mo. Di dayo. Iti, jube. Ano si Alan guys. Ay, Alan nagkaroon at mimi guys. Nasi. Pamahal ka guys. Gusto sa ano ni Dayok? Mama, dali kalingkot. Dili ka makaon, sure ka? Lami raw sudan. Tama tayo. Bitaw, lami bitaw. Dili to ato dai. Nagkaroon siya makaon. This way. Kati Jubi mo to. Me. Bangko mo to. Tulog mo kutsara. Tubong karong mo na. Ayun dot kutsara. Ano ba naman yun? Ay, sabi sa bahay. Nakusam di si tatay dito na. May makikunod na. Lantang rito. Yo kayo. Kadok magamak. Manguli na ang iyang so ni Alan daw yung papa muli na sa Cagayan. Ino sila daghan na saging nga dala. Ito ang saging ni guys. Ang amas hapit na siya mahinog. In Arabia daw kani. Talagsaram sila makauli din so kadaghan akong saging. Diba? Malo pa ni dito sa ila sa Cagayan guys kaya mahal ang saging dito. So malo pa ni nila dito lungag-lungag. So thank you so much. Hi guys, may hapon. Nag-unong ng ulan guys. Gaya na ron ko mga bunot. So kaso nag-ulan. Nalukong ko sa ulan. So mga bunot ta karon sa atong okra. Ito na ibabang cellphone sa atong stand. Mga bunot ta guys kay para makakaunta sa atong okra. Kaya lami bining okra isa kuan guys subahon. Agoy. Agkapalid man. So dinhin naton i-plaster sa dili agkapalid. To samlaw siya guys. Daw ang akong kan karabansos nagkatay na. So kana ako ng okra. Gamay na nabuhi guys. Naratong abono guys. Sabutan man.
Ako makaon sa buwa. Ayaw ko mga buno. Tabunan gid siya. Ang sunok. Tabukan siya pag-una. Sabi siya tabunan. Ulan guys. Ito lang ulan. Hapon, udto, buntag. At tutol na kadadla ulan. Apilo na to gabuno ang karabansos guys. Wala pa na ako naharugan. Nagsikit yun lang akong karabansos. Ilayo ko man na ano nagsikit. Humana og abono na guys. So yan. Gamay rin na nubo. Kitagduham ko na ako nakabuo. Lukot abot na ito. Namura na nagtubo guys. Pero daghan na siya. Ang akong talong. So mga dagko-dagko ng uban. Pero ang uban kaya wala na nga buhi. Ano siya guys. Nanggitid na. Ang uban kaya marag ipangkaon siguro sa mananap. Ipangkaon sa mananap ang uban guys. Kaya nangawala ang uban liso. Nawala gid siya.
Panganong yapon sa mananap. Gahapon nung takanaganha, daghan mo madala nga saging. Nayon ko si ni Tita Arlene gahapon nga ipana din si Bimbim. 1 month. Tabang biyasad ko. O ganina nagsayo ka. Masayo sad. Naglakaw sa kunin na nagadto ko eskwelahan. Naunsa magalito? Nag-on pa basta. Ah. Ano ko mama? Ngayong saging nga kay Diyan ako nga gahapon ni Panha. Nga kay nakabot yang iso ni Alan karon. Ay gabi eh. Di ako sila tulog sa balay. Di nasulod na sa sako hinoon. Nasulod na nila sa sako ang saging na isod pog imo to bawion kay hatag nila. Diyan na ako gahapon nga ipanha gahapon no managanha. Di gamay ra yang nadala. Uli na si Diday. Agbalik pa ka din ni Day? Dili agbalik? Nga naman? Ha? Mami. Balik ng Japon si Mami din eh. Mubalik pa si Mami din eh. Naunsa ka? Manguli na sila guys. Manguli na sila sa Cagayan. Ilaw pala ito. Tara si Upaw guys. Mali na si Upaw. Hindi na Upaw. Mali na ilang kuhan. Yang di ay. Bilin yang bilin. Dai, dini na dai. Bilin na di dai dini. Ito saging to. Ha? Ito saging. Aman Mimi. Wala nagmingaw na si Mimi. Wala kadula. Kung December. Ha? Isoroy din minimo ha. Yay, kalimti ako pinaskuhan. Ito na sila guys. Dali. Babayang! Nagmingaw na akong Mimi. Nagmingaw na. Nagbilin. Si Jaya. Ha? Nagbilin si Jaya. Amo daw sunuron kay basig maglubong kay nalubong man na gabi eh. Magkamas, bakit dandog ya. Among adtoon dito. Nalubong ang ilang sakyanan guys. Among adtoon. Basa pa man gud ang yuta. Ganina ron tala sila uli kaso kay nag-ulan man. Di kagawas silang sakyanan. So, among antuon dito. Kaya basin di ay kuan atong itulog. Sa una nagtabang yapon may tulog kinalubong yapon na sa una. So, tabangan og tulog guys. Nakalapos ra di ay. Hunat ra dito hunat. Ito na sila. Ako ba nila si Riluna o si Mimi o na akong ipauban. Okay. Nansa daw? Nansa?
Sila gyud nakakatulog sa katrinialan nga gihimo. Wa pa si Rilo na nakakatulog dadto. Pag uli na mo gabi nana sila. Nagigda na. Kay wa may trangka among pertahan niya kay ni ulan. Sa inyo. Oh, ni ulan. Pag-abot nila, dito na sila nahigda. Napagit nila sa atin ako. May gani kay na ato pa na nabalhina na. Wagin sila migdaan kay balay sa yung papa ni Alan. Wa na nakuan. Mana? Naguba na baya. Dayan, Brenda. Wagin si Alan na sayop sa yung balay nga pagtukod kay dagan. Agpakapanakop kay kita pagkatulog kung may atong bisita. Pag-abot nila, nagdiretso sila sa balay kay wa may mahigdaan nila nila papa. Nya. Abri din sila sa balay dayon. Kay ito butang nila ilang higdaan kay nagbaon-baon sila sa ilang airbed. Gignan na ako. Yeah, bili na siya. Ayaw kay mura na magamit ang mga lakaw niya. Ito ilang higdaan nga ilar din hipuson ipahiyos. Yeah, but ila tumulot na. Naguba. Katong ay pagkamatay ni kuan. Na. Pag-abot na mo gabi may na nilang hagok-hagok. Then sila abi na mo di mo maguli. Kung naguli man mi kay kuan. Sayo man uli gabi kay doy-doy mulakaw man pagsayo. Na pag-uli na mo dilagi mga alas 8 na sila. Putlan ako po, guys. Guys, putlan ako po. Koto to plato. Ay, Koto plato na to ka. pao nakapila na ko ng sulod. Apila kaya to'y buhong baboy. Mingaw na sa dayon. Ano yung papa ni Alan guys, dili na gid sila ganahan nagpuyo dinhi. Gid sila ganahan nagpamuyo dinhi kan saon ta. Wala to na. Pag maguli ang anak dinhi, aguban. Pag maguli dito, balik. Aguban. Di na siya ganahan nagpuyo dinhi sa bukid. Gusto siya sa Cagayan kay aguban-ubanon masad siya kung asa ang delivery. Nagkalingaw po siya ang tiguang dito. Sa pagkalisod siya saka sa truck. Basta asang delivery kuyog ika na siya pirmi. Udahan kayong salamat sa inyong tanan guys. Maraming salamat.